Apas dili pa mahigala ko sang tagag-pagtagad sa kining lain mga higala nga panghitabo. Kani bitawng naa ka sa sakyanan mga kaigalaan. Importante siya magpakabana sa mga pasayro, no? Kay kini mahigala murag nagpakaroon inyon sila ba nga kuan niya ng tiguang. Nasud sa bus mga sukit di paminaw unya mga pasayro nagtuo lang pag primero nga kauban na sila. So wa mo pagkabana tong uban pero kadugayan nakabantay sila nga murag lain na ba. Biato kuno nga paminawon kuno ni Miswe. Nasa sud sa sakyanan kani. Yun sa man ning tiguang dai. Sige, audio kuno audio. Uy, hala. Oh, hala. Nagkagubot ni sud sa bus. Giunsa man na niya tiguang? Ayun na, tiguang kuya. Nangangko ni karga ning maong kuan sa butang nga dili iya. Wala. Kuya. Uy, hala. So nagpakaroon ninyo sa nga kauban day. Mo ning hitabo day. Uy, hala. Nagkagubot mo ni. Nangangkon sa bag. Nangangkon sa bag nga dili iya. Tara. Nangangkon og bag nga dili iya. Kuyawa. So kini maong tiguang in taon mahigala giangkon ang iyang bag nga iya ina mo lalaki. Oh, nangangkon og bag niya. Dili pud buhian sa tiguang kadi man na imong bag ako ng bag. Tanang kaway, hala. Nangangkon og bag nga dili iya. So nagkagubot sud oy. Oh. Kuyawa. Dah, kuyawa. Ayaw pa sakiti ang bata. Nag-ilog sa bag mahigala. Kining tiguang o kining batan-on may kauban. Dili na kauban ng lalaki. Kuya, dali kuya. Nangangkon sa bag nga kwan. Dili po dihatag sa babay. Mangkuha siyag bag. Kuya pa. Nangangkon og bag. Oo, kasi. Panauga na lang na, sir. Nagubot sud sa kwan. Nagpasahin na siya? Kuyawa ni pasayruha may kana nangangkon og bag nga dili iya. Kagubot sud. Panaugan, duwara na sila. Sir, panaugan na, sir. Dili, duwara dyan na sila. Sir, panaugan na. Ibalik na may pamasahin yun eh. Manguha siya bag. Ikaw, gawas mo ka. Dali. Ayaw, kay taga-Zamboanga na sila. Provincial bus ni mga kaigalaan. Talagi danan laki be. Uy, dili, Zamboanga na sila. Dali. Kana naman, ang nalaman, wala man sila ng labot. Kana. Ihatag lang na yung pamasahe, kuya, di po ang doktor. Ganina pa ninig. Ato nga balikan una ni mahigala ning nahitabo mga kaigalaan katulad dito sa bus. Magkining tiguang kauban ani ang bata batanon. Unya, ni usa ka lalaki nga gusto niyang kuhaon ang bag. Kay iya ko nung bag, ingon ang tiguang og bata nga ako nang bag, dili na imong bag. So nagkagubot sa likod ang mga pasayro pag primero wa lang mga higala managad. Kay nagtuog kauban na sila, di man. So mo ni mga kaigalaan nga kuan. Mo ni nagkagubot mga sugid ti paminaw. Ato ni nga balikan karon nga taon mga higala ha. Unya sa pikas ka bahin diapon nato mahigala gireklamo mga kaigalaan sa kasong rape case ni. Ang reklamo? Oh,
Mura yung reklamo og rape, hindi man kuno tinuod, no? Gusto sila mahigalang mo sulti sa ila pong side aning kalakiharon. Sige, tagantan ni pagtagad mga kaigalan. Pero balikan sa ato ni nga naitabo sa bus kuno kasama nga names, be? Balik sa names. Kana names. La. O kani. Ay, nga, sige, tapad ang lalaki dito man na ganina, duha na sila. Duha ra sila kauban gyud. Dili sa kauban ang lalaki. Duha na sila. Naingana pa. Ayaw, na ginapti. Ayaw na ginapti ang duha. Oy, gawas ka, dali. Gawas ka. Ay, kuan gawas ka, dali. Sa pagawson na mo lalaki na lang. Pakaulo ka na mo, dali. Diri ako. Dali. Kumot niya? Diri ako. Ipasakitan na niya tiguang. Wala na ako. Diri ako. Yate, Diri ako. Kuyawan ito hana mahigala. Ala giguyo na gisa, giguyo na gyud. Nilaban na ni mga tao sa tiguang. Diri ako. Kuya, kay mangilabot siya sa tiguang. Ay, dapat kulang ba? Naragasas. Tabangi daw ninyo, kuya. Ako ana. Kauban ako. Oh, nangangkon siya nga kauban. Oh, dili kauban. Zambuanga na ang tiguang. Kauban mo na ang tiguan. Dili. Ah, Kauban na ang tiguan. kuyawa oy. Kuyawa nga modus mahigala ni. Uy, Kauban ko niyang tiguang. Muna mga pasayro dito dahil di, wala lang mo react kaya ba kauban. Lunay. Relax lang, Nay. Bali naman, Nay. Kagubot so doon sa bus. Bali naman, Nay. Dari mo, Nay. Diri ka, Nay. Sus, Diri ka, Nay. kaluoy tan tiguang nga mga kaigilaan. Gago siya. Ganina na dahil, abi na kung kauban mo. Di nangihi ka, gikuyugan man kanina, di ba? Ha? May plano to. Ay balak, igulit sa kanya kung... Mhm. Gikuyot siya gayo. Oh, kaya ano na ako yung kundi. Di mo dagan siya, no? Ha? Ano? Kining bata og tiguang may kauban. Oo. Kuyawa. Oh, naula na ako. Lula rin niya niya kauban day. Ang apo nga lula to na. Timing na sa police station na. Agi ko na. Okay na naog ta. Dito ka kawan. Oh, kani may pagkuan niya di ka kauban. Hoy, Kuya, una og me. di mo naman kanila. Hey, una. Hoy, una pulis. To pulis. Ayun na, tiguang kuya. Munaog may kuyawa. Mo ni akong balik ha. Ang ilang dialog, ang kini mong lalaki, nangangkon nga kauban sila. Una og me. Munaog may kuno. Una og me. Kuya, kuya, ayun na. Ikaw na banaw ka kani boss. Una og me. Munaog may kuno, kuyawa. Una og me. Kuya, Ako ito. Diri ako. Diri ako. Nakagubot ni Sod noon. Dili mo ba? Dili mo ba? Ako aning ba? Wala ba ka? Wala, nagkagubot na. Ako aning ba? Ah, na, Ako aning ba ka? nangangkon siya nga iyang bag. Mga yawa mo na ako aning ba ka? pulis. Ako aning ba? Ay, pulis. Tawag tayo pulis. Ako aning ba? Ako aning. Ah, nangangkon ang iyang bag. Mo nang Dili lagi akong bag na eh. Ako ko na akong bag. sus gubuta ni. Akong bag ni mga yawa mo na tao. Kuyawa ni mga angkog bag mahigalas biyahe no. Dili ako aning. Kaya relax lang. Dili ko maro. Ilang ga. Dili ko maro. Dili ko maro. Yan, tugaya, uy. Ako aning pang mga yawa mo na tao. Duha. Ako aning bag. Ito na. Mangangkon niya ang bag. Gusto niyang guan. Iyang bilahon ang bag. Nay, relax
Mangkuha siya bag. Dili sila kaila, dili sila kauban. Pero gusto niya kuha ng bag. Kung sa kay suot yung baga day, dako siguro yung baga nga kwan. Kuha ng bag lagi. Kuha ng bag. Oo, kasi. Panauga na lang na, sir. Mangkuha siya bag. Nagpasahin na siya? Dili lang kauban, o ni. Dili na niya kauban, duwara na sila. Sir, panauga na sir. Dili, duwara dyan na sila. Kuyawan nga modus, oy. Modus man eh. Sir, panauga na. Ibalik na lang may pamasahin yun eh. Panauga. Ambag niyo mo. Ambag niyo mo. Dali. Manguha siya bag. Dali lang. Ikaw, gawas mo ka. Dali. Ayaw, kay taga-Zamboanga na sila. Kanyara lagi. Ito. Dali. Uy, dili, Zamboanga na sila. Dali. Kana naman, ang nalaman, wala man sila nilabot. Balik. Kana. Ihatag lang na yung pamasahe, kuya, di pong doktor. Ganina pa distract sa tiguang. Gusto sila mabalin, ginabiran niya ang tiguang. Abi nang kauban sila. Dili din ay, nga, sige tapad ang lalaki dito man na ganina, duha na sila. Zamboanga na sila. Nainganan mo. Ayaw, ginapti ang duwa. Oy, gawas ka. Dali. Gawas ka. Diri ako ba mo? Ay, gawas ka. Dali. Tawa magpakabana primero ni mga pasayro uban, kay nagtuo nga kauban na sila kini tiguang. Dali. Gawas mo. Diri ako. Kumot niya? Diri ako. Ipasakitan na niya tiguang. Wala na ako. Diri ako. Yate, Diri ako. Kana, giguyod na gyud. Diri ako. kuya, kay mangilabot siya sa tiguang. Tabangi daw ninyo, kuya. Ako ana. Kauban ako. Oh, nangangkon sa bag. Dili sila kauban, kuya. O sa may sud kaning baga kano, anong ilugan man? Sila. Zamboanga na ang tiguang. Modus niya. Dili. Kauban na ang gantikuan. Gawas, dili. Uy, Lunay. Relax lang, Nay. Bali naman, Nay. Nay, bali naman, Nay. Dari mo, Nay. Diri ka, Nay. Gago siya. Ganina na day, abi na ko kauban mo. Di nangihi ka, gikuyugan man kanina, di ba? Ha? Gano'n may plano to? Kuyawan no. Igunin sa ganyan kung... Pagpangihis tiguang gikuyugan tong mga lalaki. So kaingon tong uban nga mga tao dito nga kauban sila gyud. Kaya ano na ako yung kundi. Di mo dagan siya, no? Ha? Ano? Ha? Marama na mong di. Oh, nawala na ako. Tukarami. Okay, so kini mga higala klase ni sa modus mga kaigalaan. Okay, names. Gamay lang names. So klase ni sa modus mga kaigalaan, no? Kini mao nga panghitabo. Okay, mao ni mga higala. Okay. Si ato ni tagay pagtagad mga kaigalaan. Kini klase sa modus ni nga sakay sa truck mga kaigalaan. Pagpangihi permino sa tiguang iyang gikuyugan sa mga tao dito nagtuo nga kauban sila. Pagbalik pagsaka mga higala kunuhay nagkuyog kay iyang gi-assist ang tiguang. Karon manaog sa may galadadon niya ang bags tiguang. Kuyawa aning kalakiha mga sukitig paminaw. Yo, morning ko na hitabo ah. So medyo weird kay nga panghitabo usa kini ka klase sa modus. Diya sa bus may gani kay mi singgit ang tiguang may di mi kauban. Kay kuyaw to mahigala og kuan pa wa pa makasinggit way makatabang. Kay kini mga tawhana mahigala nagkatabang naman lang ni. Gumikan kay ni sagit in taon ng tiguang asa ning apo mga kaigalan nga dili sa kauban.
Kay gusto mo siya manaog na mi. Kuyawan ni tawhana og kuan mga kagilaan no. Kuya og mudos mga sugid ti paminaw. May gani kay ni kisi-kisi po ni tiguang hasta ni mga higalang apo ni kisi-kisi sad mga kagilaan nga ingon nga dili niya kauban na mga sugid ti paminaw.